naabot ang ekspedisyon nila ni Magellan dinhi sa Pilipinas dito sa Humunhon, no? Marso kato, Marso 15, no? Ang pag-abot nila dito sa Humunhon, mao ginay una nilang lugar nga nadagsangan dito gid sila, dili dinhi Cebu, no? O dili pod sa Limasawa. Dito sila ni dunggo sa Humunhon sa may Samar, Manisia. No, mao tong gitrace sa bag-o nga nila nga kuan sa mga Espanyol, no? Nya suma sa ni sa mga pagtuon labi na pagsulat ni Antonio Pigapita. Primary source kini sa kuan kanang history sa ato ang nasod, no? Si Antonio Pigapita nagimuan gyud og estatwa diha sa may bag-ong estatwa diha sa may Plaza Independencia. Pero pag-adto nila ni Magellan o Magallanes, no? Mao man sa ni hang kanang Portuguese nga ngalan, no? Usara man ni siya Magellan o Magallanes, no? So pag-abot nila sa Humunhon, medyo ang mga tao nagpanagana. Luya kayo sila kay ang ekspedisyon, no, ang mga tao ni Magellan, dugay man sila glata, sabi nila duol ra, no? Nibiya gyud sila 1519 sa Espanya, no? So ikapoy og nahutdan gyud sila pagkaon. Nahutdan sila pagkaon nga luya na kayo sila nga pag-abot na sa Humunhon, ngayon sila pagkaon ng taon. Yung mga tao nga medyo alinlangan, may pagkaon kanila. Mo ni ang matud pa nga usa nga hinungdan nga nakapadasig kanila ni Magellan. Kay gipakaon man sila, lamian kay mga pagkaon ba? Siguro mga lagutmon ana niya, kamuti, saging ana nga nakapakuan po nila niya. Ihawan sa siguro sila, no? Mga manok ana, no? So naengganyo gid sila niya, nalipay sila ba nga, no? Mura man sila gi susamag usa ka kanang hari, no? Ano? Labi na nga lahi sa naong kay Espanyol man lagi. Siguro nauna sa mga nitibo ato nga lahi ni mga kuan siguro nida, mga anghel bakani o sa bakani sila, mga Ginoo man siguro kay puti pod, no? So naengganyo sila sa Magellan, nalipay sila nga gipakaon sila dito sa Humunhon. Mo na tadayon nga dito sa Humunhon, nagmisa sila diri sa Limasawa, nga naabot ng bunyag din sa Sugbo, no? So kuan gyud nga naengganyo sila sa pag-anhi. Gani ingon nga si Magellan ganahan na din sa Pilipinas. Wa na si planong mubalik pa dito, no? O kung mubalik man gani siya, ari siya mo retire kuno dinhi sa Sugbo, no? Kay nalipay siya nindot kayo ang klima. So kana pagkaon mo ay nakapaengganyo, nakapadasig sa ekspedisyon nila ni Magellan. Diha sa ebanghelyo nga atong nadungog mga igsuon, ang mga katawhan ngutana sa Ginoo, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himuon? Kini humana si Hesukristo nagpakaon og 5,000 ka mga tao ug nakalakaw siya sa dagat. Manani, no? Pan ang mga tao pangayo paghihapon og timaan nga makatuo sila nga siya gayud ang Mesiyas. Nangayo pagyud. Unya, labi na nangingon sila nga gihatagan nila sila pan gikan sa langit. Ang among mga katigulangan nangaon og mana
dito sa kamingawan, no? So kanang pagkaon sad ba, ug tuod gidawat kini ni Jesucristo nga hagit, pero ang iyahang pagpaila nga siya pagkaon, no? Kay labi na iyahang gipahinumdum kanila nga dili si Moses mo'y naghatag na itong mana dito sa kamingawan, dili si Moses, kung dili ang amahan nga tuwa sa langit. Ug siya, iyang gipailang nga siya pinadala sa langit ng amahan. Pero ang iyang ikahatag nga pagkaon, dili paan nga makabusog sa lawas lamang, kung dili paan sa kinabuhing tunhay. Paan gikan sa langit, no? Pero ang mukaon kaniya dili na mamatay, no? Dili na gayud uhawon, dili na gayud gutumon. Kay kini pagdawat man sa tibuok, no? Na pagkatao ni Jesucristo, dili lang ang iyahang mahatag, kung dili ang pagkasiya, kinsa siya na pinadala sa langit ng amahan, Dios sa tanang, no? So iyang gipa mo na ni sinugdanan sa kanang iyang bread of life discourse, no? Ang pagpaila sa Ginoo nga siya ang pan sa kinabuhi, kinabuhi ning kalibutan, ug labaw na kinabuhing tunhay ngadto sa gingharian sa Ginoo. Ug tuod kita mahimo sa tang buhing saksi, no? Buhing saksi sa pagkaon nga atong dawaton karon dining Santos Kamisa. Kay bisan tuod og dili makabusog, may naman, no? Dili makabusog, pero makalangit kanato, makahatag og kalinaw kanato ang pan nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Tuod balikan nato si Magellan, ganyan ko na mautin nakapainganyo kanila nga nakakaon sila nga nakapadayon sa ilahang kuan, sa ilahang ekspedisyon, sa ilang circumnavigation, no? Nga nakaadto human dinhi, ngadto pa na sila sa human dinhi, ngadto pa sila na sa kuan, sa Moluccas, no? Kay mo man to ilang tuyo, dili man ang Pilipinas, Moluccas man, to discover the Spice Island. Nya ila man gyud natultulan ni, no? Ang Spice Island, no? Nya mo na nga sa ilang sang kalipay mo tong mo ibalik sila, pero sayang lang kay wa na makabalik si Magellan, kay namatay man siya diha sa Mactan, no? Sa dihang dinhi pud sa Sugbo, gitreat pud siya kuan sa kayo, gipakaon sad siya kay amigo gud niya ang hari, si Haring Humabon, amigo niya na kuan niya mo bitaw siguro to nga nakapainganyo kang Magellan nga makig adtuon sila Lapu-Lapu, kay nagpahaba man lagi ni si Humabon nga naa si kontra nila si Lapu-Lapu, no? Nga murag sukahi kanila, labi na ni Haring Humabon ug si kuan kining napatay usa ka hari diha sa Lapu-Lapu, no? Ya mao nga nini wala ton makapadayon si Magellan sa iyahang circumnavigation, kay siya makauli. Pero unsang pagkaunsa nga pag-ari niya sa Cebu, dito siya sumunhon, pag-ari niya sa Sugbo, siya na pud mismo ang naghatag og kuan, nagtisok sa pagtuo, ang cross. Og labi na ang pagkatikais kuno sa mga katawhan may tungod sa pagtuo. Mainiton man gito sila sa pagtuo ba? No? Gidago nilang pari. No, naagos sila pari nga da. Si Padre Pedro Valderrama. No? Na sila pari nga gidala, kuyog nila. Nya si mo na ilang nga tinuod. Nagdala sila, naa sila tuyo ang mao ang pagdiskubre sa Spice Island, no? Panaasad ang ilahang mainiton nga pagsangyaw
sa pagtuo. O na, kuan sa tula ka ng hugot sad ang pagtuo pagsalig sa Ginoo. Tuod, nagmalampuson silang abisan tuod ang namatay si Magellan diha sa Mactan, nakabalik man ang ilahang barko nga nganan og Victoria. 5 ka barko ang namiya sa Espanya, usa na lang nabalik ang Victoria nga gipanguluhan ni Juan II Elcano, no? Mo na ito nakabalik, no? Pero wala. Iyon tanga tungod sa ilang pagtuo nga naa sila pagtuo pagsalig sa Ginoo, nagmalampuson sila, no? Nagmalampuson bisan tuod kamatayon ang nahiaguman sa uban. Nya apan 500 ka tuig na kuanta kanang na Kristiyano ta. Nya ambot lang kung nagmalipayon mo sa ato ang pagka-Kristiyano. O kita nalipayon ta pero ang uban wala. No, uban labi na yung unsa katoy gida sa mga Espanyol, kuan ra man, tuo ra man. Pero inumduman nato nga una naabot ang mga Espanyol dinhi, nangabot ng mga insik, nangabot ng mga Muslim. 200 years kani ang mga Muslim dinhi. Pero kung atong lantawon, unsa may malambuon nga lugar sa Pilipinas, katubang gikolonize o gidominar sa mga insik o Muslim, kay matod pa ni Nick Joaquin sa iyang History and Culture, ang mga insik wa gyud magdala og kanang kuan, negosyo lang gianhin dinhi ba, no? Negosyo ra gianhin dinhi. Una ligya silang mga porselana, panapton nga hayag kaayo, silk, mo na ilaha, no? Pero wa gyud sila inguntang mi lungtad dinhi sa atong nasod. Kay ngano man para kanila ang atong nasod kuno bati kanang murag mga salbahis kuno ang ilahang kuan na sinati dinhi. Pero nini mga Espanyol, no? Nakita na to nga bisan tuod og gisaway ang ilahang pag-colonize na to 300 ka tuig, pero sila sad ang nakatisok sa pagtuo. Kining pagtuo nagikan pagyud ni Jesucristo, sinaksihan ni Saulo diha sa unang pagbasa, o gipatud-an og dugo ni Esteban, no? Isay-isay sa unang pagbasa yun sa pagsaksi ni Esteban in the year mga 100, no? 100 after the death of Christ, no? So saksi si Esteban niya. Siguro kining istorya ni Esteban o ni Saulo, nakadungog sila si Magellan ini kay kung good 1500 niya si Saulo in the 1st and 2nd century of faith. Mo nga lipay ta nga sa atong sa pag-abot sa mga Espanyol dinhi, gitisok ang pagtuo kay nahimutang Kristiyano, nahimutang manununod og nakadawat, no, sa gitanyag sa Ginoong Hesukristo nga pan sa kinabuhi.